Says may sa council, certified true copy of cash advance. Walay word nga, sabi. Council, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. May laki ganun siya kapunan, kamausap dagdag bawas niya. Bisag tiguang na si attorney kapunan, in fairness niya, natunan lang yun niya naasa sa prosecution. Tanaw na kumain nga lawyer yun si kapunan, o tunan lang yun niya, alaganin lang yun. Muna bang imong sultihan imong client ba nga, ato lang paning kamutan pa, pero alaganin yun, takilid ning atong kaso, good, pero sige lang ato lang paning kamutan. Kay, best speaker ko na, asa man tong kang Luistro dong, ibalik ko gamay tong kang Luistro, point na napabata ito dong. Katong Luistro nga, kaya may kuha ng best speaker of the Philippines, kaya may bumaha at bumagyo ang mga ayuda dahil kay speaker. Muna nga og ingon nga kurakot ni Romualdez, makatuo ba ka nga kurakot si Romualdez? Pwede di ka mo tuo. Pwede ba yung tadi ko mo tuo. Pero the fact mahigala grabihan na sadang, okay pa ba yun ng kuana dahi nga, ikaw ang bana, congressman, ang asawa, congressman, ang anak, congressman. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mahigalan ng atong paguban-uban karon sa atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Ug ang point. atong pagpadayon mahigala paghisgot labot sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kay doon na pay daghang mga angles mahigalang atong hatagag pagtagad no sa atong padayon nga paguban-uban karong buntaga o paghisgot mga kaigalaan sa nitabo nga ikatulong witness mahigala nga gipresentar sa prosecution sa Article 1 sa nagpadayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Kini point. si Roderick Wamil. Mao ni ang ikatulong witness sa Article 1, no? Og siya mahigala maoy ikaunom nga witness sa kinatibuk-an, ha? Nanapoy laing witness mahigalang gipresentar nga ikaupat nga witness sa Article 1 kon ikapito nga witness sa tanan. Kinatibuk-an mga higala. Tagatanig pagtagad sab karon nga buntaga kay doon na tayo mga anggulo nga atong hasgutan mga higala ni nagpadayon karon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, muli na kong giingon mahigala tong suna ni Presidente Bongbong Marcos nga hapit na ang kini niyang pagpasakag kaso ni Speaker Martin Romualdez. Mao na itong giingon mahigala nga mutuo ba mo ana or dili ba? Layo pas tinuod mga sukitig paminaw kay preliminary investigation pa lang ang ombudsman. Duna na nga priso mga higalang kontrapartido. Pero si Romualdez naapa sa preliminary investigation nga stage. Straight to the point. Karong bag-o mga higala, kay ombudsman ilang gigamit. Ila mahigalang gisaway tong 18 Marines. Apan ila pong gigamit batok ni Romualdez. Depende lang kung kinsay gamitan. Ang 18 Marines nga affidavit nga magigamit mahigala batok kang Romualdez ni anay tulo ni ini ka mga sakop sa Philippine Marines katong 18. Upat na ni ini ang ni-withdraw na sa ilang pamahayag. Straight to the point. Ayay, unsa may epekto ani ngadto sa mong kaso? Straight to the point. Murag makalusot si Romualdez aning kalakiha? Straight to the Kini point. may dakong pangutana mga sugid tigpaminaw tagatani pagtagad lubutaga sab sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now point. atong balikan mahigalan to mga isgutanan karon. Unya natong taod-taod itong isgutan tong unsa kay may tabong Romualdez, no? Unya taod-taod lang. Balikan ta sa mahigalan ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. So far mga higala sa mga witnesses nga gipresentar, naibaw naman ta mahigala atong Article 4 katotoang
paslak dito mahigalang grave threats o inciting to sedition katong tulo ka mga witnesses. Naibaw na magita ito nga. Wa man dito in town to ilang mga testimonya. So, daghan ba to sa mga malangan ta dito mahigala sa Article 4 o wa pa nila mga higala may proceed sila sunod article. Wa na, gibiyaan na lang tong Article 4. Ihatag na lang to kay medyo alanganin yun, no? Si John Mark Kalilong, si Jeremy Lutok, o si Matibag, sus Ginoo ko. With due respect, mahigalas, taga NBI, ha? Kaya bawat ang atong respitar mahigala sa National Bureau of Investigation as an institution, pabilin ka na mahigala, wa maiba ni. Pero kinis matibag, bida. Kung kinis matibag, ug doon na siya pagmahal sa NBI, ang kapan lang kung kini mo siya taga NBI, gud ay. Dili gud siya taga diha, gud ba? Dili siya organic, gud ba? No? So na butang siya da kay tinudo sang BBM, no siya na butang diha. Kay doon na gyud kay pagmahal sa organisasyon, imo inon ang organisasyon nga madaot atong kuanana sir, maduhig atong kuanana, pwede dili lang ko mo dayon. Kay siya sa naning tulo ka mga witnesses si Matibag gyud na sa first article nga ilang gipresentahan katong Article 4. Si Matibag gyud mo inaka kuan. Pertig gyud ang iyang si Matibag labihan gyud nga natibag. Iya mo na mahigala atol anang panahon nga gisapot si VP Sara nagpapriskon anang panahon na nga mo ilang gipasangil nga nang hulga dili pa siya mo NBI director karon pa lang kung tuigan na director. So sao man nimo na nya mohimo na istorya nga padayon man investigation unya hantod karon padayon nanak kay nakitaan nga asasino amang gyud. Matibag yun naka-dag tigaw atong kwan. Mo na pinaka-tigaw na kutundaan tunduha. Dugangan matibag mahigala bida. With due respect sa NBI ha. Wala may iba ni akong pagtanaw sa NBI. Kinini ang ilalang direktor. Dulo kay pagmahal sa imong organisasyon ba? Ay lang tingali sir. Oy, madaot atong organisasyon na. Tiyan mo na siya mismo mga higalawa pa siya diha. Yan ang panahon na. Nya columnist siya mahigalas newspaper nga iyang gitira na suko kay sa VP Sara. So how can you expect Matibag to conduct a fair investigation nga doon na naman sa mga column kanadto tulog ka mga columns. Karabang newspaper columns ba nga suko kay sang Sara. Unya duganan pa mahigalan na nang hulga dahil sa siya mga kagalaan na na-record sa iyang pagpanghulga na usa o manalon. So niining tulo tinuray bitaw kini tulo. Si Matibag mo ilabihan nga naka-dag tigaw. May pamahigala gwa nila ipresenta sa Matibag. Prangka-prangka lang pagka-istorya. Ya mo na nga ang ako ba unsolicited advice tong ako ko bida. Kini god naghamay na niid ni ato programa basin og nakabati sila or basin bakag sa ila lang pag-evaluate. Kay tinuray lang. Ako na gining gisulti ayaw na lang gitog dayon natong sheriff nga sa Davao nga inyong i-present kay Malcansimos narratives. O so nila dayon na ni-proceed na sila sa laing article. Lain pa si Sulaika Lopez Purbida dako gyung disaster sa ilang kaso mahigalas prosecution. O ilang i-presental si Sulaika Lopez. Straight to the So ang point. prosecution paukyab ra gito ila nga among i-present hostile witness na nindot man paminawon kuno hay nga may mudag istorya ba. Pero sa tinuray lang baka dako ang disgrasya og imong ipresenta sa Sulaika Lopez. So Jesus Ginoo. Napay laing paukyab ay. Ya, kuno kinis Michael Pua inday Maris ginomdom ka? Kay undersecretary man yung sa ilang ipresentar pod patawag nila. Ipresentar as hostile witness. Jesus Marosip. Inyo ipresentar na si Michael Pua. Kita ba mo sa kaliber ni Michael Pua ha? Kalma kayo. Karon at least kita mo sa kaliber niya sa actual trial. Kalma. Unya, witi. Kalma lang. Oh, di mo. Ako gabiliban ni Pua kay kinini ang di pula dili sa puton ba. Okay ra guys. Ang witness ko likoy na kong witness. The question is answerable by yes or no. Pwede tong pit-o nimo. Si Pua dili lang ug dili okay. Okay lang. Taas kay pasensya ba? Taas kay pasensya. Pero og inyo nang himuong hostile witness, disgrasya yung kaso. Disgrasya gyud. Straight to the Kaya point. ba tato gi-question si Pua dito sa House Committee hearing palay?
Wa toy ko ha, nasikwate man sa tubag ni Puwa. Kay katumantong kang VP Sara nga, nganong nihatag ko noog kwarta, ingon si Puwa, ni Mando VP Sara, doon na may batay ni dool luoy kayo, ingin sa pataga itong bataa. Gitagaan ni Puwa. Kay ilam kong kuha na to nga, si Puwa gitaga ang kwartang VP Sara. Nitubag mas Puwa nga, refund to ni Sara nako. Kay nigamit mo ko sa kung kukuling kwarta. Kay ni Mando man Sara nga, luoy itong bataa, marog namatyan matuguan nga ni dool. Niya ingon Sara, luoy kay itong bataa, taga isa diha. Ihatag ni Puwa. Nya, nganong ihatagan man sa kwarta, nganong ihatagan magkakwarta ng VP Sara? VP Sara, ingos Puwa, iya kong girefernan, kaya ako may nakagasto. Murag na, nabatay record na, napabatay record na dong. Wala ko, inyong ipresenta na si Puwa Agoroy, my God. Lain pa ha, ako forecast ko lang lain pa. Huna-huna agyon niyog maayo kung inyong idayon og presentar to sa Madriaga. Ha? Kadto si Ramil Madriaga i-presentar ganitong dayon. Makaingon gyud ko naghatag gyud mo kahigayonan kung kinsay lawyer ma-assign nga cross-examining counsel ni Madriaga, naghatag mo higayon nga musikat na nga abogado. Tinuod lang. Sus marusip, guba na mga ganito da ano pa ma-cross-examine? Magbasa pa lang niya sa iyang affidavit, dito pa lang Hawaii cross-examination. Muna kong gingon, ang mga witnesses sa prosecution, dito pa lang mga higala sa Quadcom, dito pa lang sa House Committee on Justice, nga Hawaii cross-examination na guba na magani. Kantos Madriaga, pagbasa pa lang daan sa affidavit, nagpataka lang og hila ko mamaog. Doon ay direktor at tumusuko ayaw pataka, hindi pa na maong nga na kamuhin. Una-hunaon niya rin mayo sa defense. Tinuray lang, ako lang og unsolicited ni ako advice, no? Og ako lang pangutanon ako bana-banaa sa inyo mayo idayon si Ramil Madriaga present o dili kay basig maguba ang inyong kaso anang kalakiha. Magkamuritsing mo, ha? Ini cross examine itong Madriaga ay don sus marosip. Si Kwati Batirol gimad. Ang kabintahan lang mahigala sa prosecution, tinuray lang. Gi-evaluate na ako ha, klaro lang pag-evaluate pa. May gani ang prosecution, at least doon na, bisang ilang mga witnesses, di mo may gibugaton. Pero ang abogado mahigala, like sa Kapunan, karaan nga lawyer, so maka-bounce back siya dayon. Pero tungnan pa ni, ipapresent ni mo mayong abogada si Kapunan, may buwan ni mo nga, kuhan sa season ba? Tigong-tiguang lang siya, pero season siya. Kaya imong ipresenta nila pag bag-o pasad, dili maka-bounce back. So kini si kuan, abtik niya po siya mubantay, unya to the rescue siya. Kita mo, kini prangka-prangka nga evaluation ining witness nga taga-kuha, kini si Roderick Wamil. Daghan ang mga intellectual dishonesty nga iyang gibuhian diha nga mga statements. Straight to the point. Iya mo ng witness ka mo rakag makig-argue mga higala sa mga senator judges, ha? Ibadlong Sanchez, ayaw ana, dili pwede makig-argue ka. Tubag lang, ha? Tanawa. Pero si Kapunan, in fairness niya, Lord na Kapunan, may bawaan mo nga kuan medyo tiguang-tiguang lang siya pero kasabot siya ba nga kuan ba? Season siya nga abogada, pero di mo ko madaog season ka pero ang imong witness may problema. Katugong sa taga NBI landaan, bisag kinsang abogado ibutang ni maton ikay mo present atong klasiyas mga witness, askang lisura gid. Ang bawi lang sa prosecution nga may lang mo may magpahipurma si Kapunan, no? Ang iya mga pamurma maayo nya antigo po siya manghigala. Actually kay Kapunan naglisod gyud ni siya ron. Dili na mo ang art manghigala pag present niya sa witness. Diya po ka makaingon niya, may gani kay mantigo gyud sa Kapunan. To the rescue siya ha. Ang iyang witness na daan, tagakuha, abogado mga kagalaan, paregong lutok, abogado man to sa matibag. Pero mo lagi na kumusulti kag tinuod, paspas imo tubag, sharp ka mo tubag ba. Tanawa, kamantay mo sa tagakuha, tanawa ang demeanor sa witness. Ini pangutana mo, loading kayo siya. Di makatubag dayon yung mga, iparipit ang question. Pwede bang ibalik ang question? Nganong kasayon sa mga pangutana? Mura sa na, kung ba, loading kayo sa mga, na-follow pa ba ka sa script o na ba ka niyang follow? Ay, si Kapunan may galato, the rescue siya.
tanawa na ko na, tanawa, kinig, aman to dong, iyan ang ibadlo nga witness, pag cross-examine na, bantay ka siya mayo, objection ka dayon. Tanaw mo, murag ma-appeaking witness, imo rescue dayon, tanawa, kapunan, iya rescue ang witness, sa tawa na ko. Sige, kuno, ladong names, kani. Yep, ibadlong niya, huy, ayog, asag tuba. Kani, sige. Kung expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation of the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to I am- personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niya? Ask an answer, Your Honor. It is in That is a 8.3. presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask an answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy. Pause. Ato i-explain ha. I-rewind gamay daw. Katong pangutanahagod. Kuan gyud siya, mo lusot gyud sa maayo ba? Sabot ka mo. Iya gyud lutsan mahigala si Puwa. Susunod pangutana po gi kuan na gyud. Nabakay kuan na naagi bisag nasod sa bulsa sa Vice Presidente. Ito na rescue na si Kapunan mahigala. Katong pangutanahan ni Puwa. Napugo sa pangutana to kay mulikoy magagtubag, ha? Mabitaton doon na bitay pangutana sa bitaw si Puwa mahigala nga gi ingon sis ako'y mangutana kay si sis ko di ro may nangutana kay mo. Likoy-likoy magud. Si Puwa pasensyoso kayo. Pasensyoso. Ang question, answerable ba yes or no, mulikoy. Dili apod pito ni Puwa. Murka makaingon mga ako di ko kasundong ining iyang style nga labihan ka kuan kayo. Kada mapasensyohon, pasensya gyud kayo siya ba? Ya kanang mo likoy na. Sige, anyway, we'll accept that answer. Mo na lang ba? O mingon pagpikas prosecution, o mika kita nung ay sige, o ka balakan, tagaan mo kopya. Mula na sa dili. Wala, nila siya sa puton ba? Piling maglagot na ning kalakiya. Tanawa ha, to the rescue si Kapunan. Unya, huy. Ayun kan siya. Balik ka ko names. Season nga mga do. Po dun sa Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation Pause, of sabi, the pause. accountable office. Pause. Kini mga higala, pwede man yung konon. Question is answerable by yes or no. Ayaw paglikoy. Ha? Pero walang. Yan lang ipasagdan. Mapapasensya ako na. Kaya ito. Actually, si Duke no, kinis puwag. Medyo okay nisla. Oh. Kaya pa ito pag-argue ito ng Duke no, o pag-argue ni Puwa, believe ko, nga mga maayo ni mga kanang substantial, kalma, niya, very substantial. Oh, pare ba ni Duke no? Tanaw ko Duke no, day? Murag utro man sa ito nga tingali nga, ni ko sa examine, kalma po kayo ba? Dili po to sa puton siguro. Pare-parehan nila kinaiya. Pag kanyo, ang iyang tubag, taas kayo, narrative kayo mga kaigalaan, pero andam po si Kapunan, may po, andam po si Kapunan, gano'n sa dili tama si Kuatib, rescue na yun. So rescue gisa na yun. Objection, Your Honor, ask and answered. Objection, sunod. Katong pangutanan po, mura ba sa, nano to'y gamay nga ko, bebe, pangutan bebe, nabay na butang nga, kuhan niya, tara, ibalik ko dong, gamay dong. Sige. The documents being sought po dun sa Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na Kanao, kapag nag-narrate hindi good. nag-liquidate Explain. or failure of liquidation sige of lang. the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to I am- personal benefit or misuse. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings ninyo? Ask an answer, Your Honor. It Oh, is rescue. That is a presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask an answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy. The question has been asked and answered. Pause. Rescue good. Ask and answered. Objection. Ana gid kada yon. Kaya ron nga dili makakuan ba? O rescue niya iyang witness, ha?
Oh, wait, don't answer. Ah, ayaw, isag tubag. Hoy! Ato lang agi katawa mahigala. Mahibawaan gani mo nga bisag tiguang na si attorney Kapunan, in fairness niya, natunan lang gyud niya naasa sa prosecution. Tan-aw na kumain nga lawyer gyud si Kapunan og tunan lang gyud niya alganin lang gyud. Mura bang imong sultihan imong client ba nga ato lang paning kamutan pa pero alganin gyud kining takilid ning atong kaso gyud pero sige lang ato lang paning kamutan. Dili na malalim. Pero natunong pa niya nga kanang naasa sa side sa truth ba niya, Kapunan pag yung mga lawyer, ngilngig. Pero, nganon kinahanglan mga to the rescue, gyud ka mo, bantay gyud kag maayo. Nga, total, CPA man ang imong witness. Lawyer pa gyud. Pasagday ko no. Imong pasagda na, delikado magmutubag na hinuon to manghigalag kuan madaot ninyong kaso. Rescue na dayon ay huy ayo kasi huy. Wait. Don't answer. Huy. Balik ka daw mi. Katawa rin ka iyag yung rescue yung answer. Kay mabutang sa record ang mo answer ka, bebe. Sige. Balik dong. The documents being sought po dun sa... Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation of the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings ninyo? Ask and answer, Your Honor. It is in That is a 8.3. presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. This... wait, don't answer. Uy. Boss. Ang kuya mo to mahiga lagi magkatubag niya sa nabay bisag usan lang ka kuting nga nasuod sa kusing day nabay nasuod sa bulsa sa Vice Presidente o magkatubag nga wa gyud nasuod. Mabuta sa record pita sa rescue dayon niya hoy ayo kanser. To the rescue ang abogado eh. Ha? Nya na pa gyud mahigalay lain ha kini nga lain nga portion. May bawon gyud mo sa Kapunan nga labi na kasabot siya nga kini nga trial, impeachment trial ni ang publiko na minaw sad. So ang iya mahigalay inigbasa niya tingali pod tungod siya siguro sa iyang katigwangon day Maris or tuyo gito niya tik-atik gito iya ba. Ang nakasakop mahigala si Escudero sad. I-clear ko tong usa dong katong usa ka kuno na sa gibasa nga kuno dong dong names kani. Sige play ko na dong. Kani ang iyang gikuan pagbasa niya gipuno-punuan niya ba. So, maminaw itong publiko, mahigala mo, naa, de, kuhan ka de, lagan yun yung Vice Presidente, gasto niya sa kwarta na to. Ha? Gasto sa buhis. Sige, travel. O, nasakpan ni Chase mga kaigalaan, tarawa na god. O, sa man niya, minarukoy ng iya, or tingali, na, kuhan na niya pagbasa, kay tiguang na siya. Ha? Tarawa na god, paminaw na god. Ato paminaw dong names, sige names. There's a signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Pause. Certified true copy of travel cash advance. Mo ni gi ko na of travel cash advance. Di man na travel cash advance. Sige, rewind dong. Sakpan ni Cheese. Sige, balik gamay niya. Proceed na dayon. Signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, ma'am. Boss. Justice Chase may asa counsel. Certified true copy of cash advance. Walay word nga travel. May laki gani si Kapunan kamausap dagdag bawas ni.
Malipat ka gani, nalipat gani kani, porbida. Managingon da sa makabantay lang. Kasi diyan nabantayan sis, no word travel. Isa, okay Rono. Balikan ko dong names. Sige, submit your honor. Balikan. Signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, Your Honor. Do you confirm? Counsel? Bida, mapasaylo na to tingali tungod wala siguro pagbasa siguro niya basig na kon tingali kay tungod lagi po siya pangidaron or iya gining gituyo kay tungod mahigala sa iyang pagka depende lang sa depende lang mo patugtog ang abogado malipat mo depende lang. Ilang tuyoon yun nga certified true copy of travel cash advance parang putang tawa ang travel sa si presidente kita gipagasto ha. Buntay, sumpay ito, travel ka sa branch. Bantayan sis, wala may word travel. Sa, okay, Your Honor. Balik ka, kuno, kausadong. Kausa lang. The words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, Your Honor. Do you confirm? Counsel? Ya, nabantayan lang, wapa mo bantayan, wala na gito, travel na gito. At ali padayon unya may kala standby lang sa kinisinyasan ako diri nga paundangon na ta kay mag-RMN 558 Manila na. Ato lang balikan unya taod mga sugitig paminaw. Standby RMN 558 Manila mo sunod na karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now point. atong balik-balikan mga kaigalaan gamay. Ang pamahayag kay upat ka mga ex-bodyguards nirecant ni sa ilang statements batok ni Marcos o ni Romualdez. Unsa may mahitabo sa kaso ini nga giingon nga naa na ipatong-patong nga kaso ipasaka sa ombudsman. Straight to the point. Mao ni ang 18 Marines. Gibaliwa na ng ilang testimonies. Pero aron mapindawon mahigala si Romualdez gigamit ang ilang affidavits. Ang problema ron nang withdraw na ang upat. Niingon mga higala kining upat ka mga former bodyguards ni ako Bicol Party List Representative Saldico. Mirikan sila silang allegations sa ilang una mahigalang affidavits batok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., batok ni former Speaker o Leyte Representative Martin Romualdez o guban pa mga personalities. Kining upat ka mga ex-bodyguards, miingon nga ila kining gi-withdraw, ilang gi-recant, ang ilang una nga mga pamahayag o mi-claim sila nga kadtong ilang previous allegations were not true. Straight to the point. Katong una na mong istorya dito tinuod, matud pa ining mga Marines. Sa may tabo ani. Muna kong giingon, katong kang Marcos may galang gi-deliver nga suna, wa patoy layo pa katos tinuod. Unsa may stage mahigala sa kini ang kasong Romualdez. Tanawa na nga priso na mahigala sa Jinggoy, na priso na sa Marcolita, na nga priso na mga higala tong uban dito mga kaigalaan. Pero katong ila, sama ni Bunuan, okay na. Igo-igo na human ang suna mga higalang presidente para magduda ta ba nga, kinay paukyab lang gini. Nga kunuhay, doon na yung mga napreso, appeals buong rebelya. Pag human suna, igo na human suna, gawas na.
Straight to the point. So, agi lang to mahigala og pa konsuelo ba sa mga tao nga naana. Unya atol siyang suna yung sa patong-patong na nga kaso batok ni Romualdez. Unsa man ni ron nga nang withdraw man ng mga Marines. Ngano nang withdraw man ni sila? Mutuo mong galit na nag-withdraw inday Marines nga kwan or do na manghigalay mga lingin nga katarungan o kwadradong hinungdan ini. Ano na kong pangutana? Na atong tagagpagtagad ha, asa man tong kuan. Kay ofiran ba na sila dahil daghang mag-offer nila. Unya, kuyaw pa ilang pamilya, gipang ofiran sila mahigala mauni mo na para mo withdraw. Karon ni withdraw na gyud. Tara ha, atong balikan ang suna ni Marcos. Mura pod mahigalag. Mano makaingon ka unsa man ang iya? Tinuod gyud ning iya or gisud na pos bulsa mga tao or maulian? Kay negative na ba ang rating? Og tinuod ni mga higala makaingon gyud nga kana gyud. Doon na gyud manubag. Pero ingon mo sa Romualdez nga di po ko sugot pa pwedeng akura. Og inyo kung drag pa ubos na dadoon tasan mo. Pwede bang inusara ko ani. Unya tanawa ha ang mga leksyon nga to makuha ani. Kani nga suna mahigala pag-deliver ni Marcos bag-ubag upag guni nga portion sa angkon human sa mga greetings mo ni giuna gud. Di makatch gyud ang atensyon sa publiko man ako ingon og imong i-evaluate ang suna sa presidente. Mayong pagkasuwat. Kaya pag pirmiro pa lang mahigalap, sama nimo nga makatch ang atensyon kaya mga ubang tao may minaw suna ay kapoy na ka suna pero makadungog ka sa first 5 minutes makatch ang atensyon ay minaw ta. Nga naman kay limang ka pag pirmiro pa lang na patong-patong na nga kaso batok ni Romualdez. Straight to the point. Di makatch ang atensyon makaingon ka hula. Seryoso man mahigala ang presidente. Minaw gitan minaw ta. Nindot ang opening. Yan sa ako naging nindot ang ending nga pagkasuwat. Gisagulan lang mahigala nga doon na ipalupad nga racket. Di ba ka magsilos taga-naga ini taga-Sikihor o kang taga-Kapis sa Aklan? Kami ray doon ay capacity nga manglupad ha. Ano na naman lang paluparo? Talang agi katawa mga sugitig paminaw. Pero tama na ha, mo na yung gisulti. Patong-patong na nga kaso. Ano ba? Yan, sama na yung pagkapatong-patong ron. Unsa may stage sa ombudsman? Preliminary investigation. Nangapriso na tong uban ha? To Pero ang kang Martin mahigala naa pa sa stage sa preliminary investigation. Wa pa gid ay. Unya karon ang withdraw ning mga Marines, moingon na po ni nga, wa man padayog pasaka kaso sa ombudsman or gipasaka gyud sa ombudsman pero dismiss man nga naman, nahuyang man kay ni withdraw man ang mga Marines. Ay ko yon layo panas tinuod oy. Nya pagsulting Marcos may gala mga congressmen makpak sa sila. Namakpak sila nga kadaghan sa benepisyo ila nadawat pong Martin. Unsa may imong tan-aw ana nga mga lessons? Makaingon ka nga pakpak Martin, kauban mong Martin, karon kay itagak na si Martin. Although magduda ta gitagak na bagid siyang BBM or drama-drama lang. Pakpak po sila mga kaigalaan. So inyo nang talikdan si Martin ron. Mismo gani sa Luistro may ingon magani best ever speaker. Ha? Of the Philippines. May pinaka maayo nga speaker sa tibok Pilipinas. Nya usa ko man ron. Tawa atong balikan ang sulti ni BBM ha. Sige dong, play ko na dong. Mga kababayan ko, naririto ako muli upang tuparin ang ating katungkulan at magbigay ng ulat sa inyo tungkol sa estado ng ating bansa at sa mga ginagawa ng inyong pamahalaan. 1 taon na ang nakalipas mula noong huli akong tumayo rito upang ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo.
Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. Kisa may namakpak ang mga congressmen. Ang mga tao mga higala diha ang nakapinipisyo Martin. Ang akong pangutan na ron, kadto si Luistro ni apil katong pakpak. Silas Barbers, believe man kay sila ni Speaker Romualdez. Ace Barbers. In fact, si Ace Barbers, mao man na mahigalay spokesperson mga kigalaan ni Martin. Muna ko panguntanan, ni apil bagpakpak ana. Nga patong-patong nga kaso, batok mahigala sa former speaker. Ang pangutanan nako, namakpak man eh. Kisa man ni namakpak ang mga congressmen. Mo'y namakpak. Labihan ka generous si Speaker Romualdez nila. So, karon ilan ang talikdan si Romualdez? Kay gitagak na si Romualdez may gala Marcos ilang talikdan or drama ra ang tanan? Kay best speaker guna. Asa man tong kang Luistro dong ibalik ko gamay tong kang Luistro point na napabata to dong. Katong si Luistro nga kaya may kuan ang best speaker of the Philippines. Kaya may bumaha at bumagyo ang mga ayuda dahil kay speaker. At tumalik ka na. O sige. At gamay-gamay lang dong ha. Standby lang sa amin. Human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Now, niyan na mga higalang pagsulting Marcos atol siyang State of the Nation address. Kaya, kita magin mo mahigala, kaya gitilibayas man na. Kabati man mo sa RMN, ato man ang kubiran sa radyo. Ato man ang mahigalang live sa Facebook o sa YouTube. Daghan man ang mga nag-live na. So, kita tang tanan, nga pagsulting BBM na, nga patong-patong nga kaso batok sa speaker, o matod pa niya, hindi ako pangulo sa aking pamilya, pakpak ang mga congressmen. Doon na yung mga dili congressmen nga to dito, pero sagad ang tuwa dito, majority nga tuwa dito, ang congress. Mga congressmen o mga senators dito, pati nagkana na makpak sila. Pangutan na ron, namakpak sila nga, grabe man ang support ni Speaker Romualdez. Best ever speaker man kuno na, matod pang Luistro. O matod pa mahigala man ako pangutanan dako, namakpak ni sila. Nya pagpamakpak nila ako pangutanan si Luistro. Nya apil ba kagpakpak nga apil ba to kasip-sip mahigala nga dahil kay speaker. Hastas Barbers. Si Ace Barbers, nya apil bagpakpak. Muna na akong pangutana, kaya na paminawal ko sa Barbers dong, atong iyang sulti. Na ako na yung support, pag primero ko ito pagkakaugon sa speaker, dili man, kinahanglan man naog, kaya na ay support. Kaya. Mo ni si Speaker Romualdez, do na, Speaker of the House nga naapagin sa speaker. Nga mao si Ace Barbers. Sige dong. Yung change of leadership, isa ring mainit na issue yan, pero nakita naman natin na ito will die a natural death, ika nga. No? And this has not actually crossed the border of getting the interest of the majority of the members. In fact, nagpakita ng suporta ang mayorya, no? More than the majority. If the majority is 50%, I think it's even more than that number that the members signified their support, no, for the speaker or the leadership of Speaker Martin Romualdez. Hanggang ngayon nananatili ang mayorya ng membro ng Kamara na sumusuporta sa programa at sa liderato ni Speaker Martin Romualdez. Wala rin planong mag-resign. Walang planong mag-resign, walang planong pagtatanggal, at wala ring plano na magkaroon ng palit ng liderato dito sa mababang kapulutan. Okay. Okay, tanawa, mo ni, ang iyang spokesperson, na ang mga higalay, majority ko no. Majority. Sa mga members sa House, naman nakasupport ni Speaker. Pero nga nung pagsulting Marcos, may kila pakpak silang tanan. Ano magkapangutan na ta, atong pagpakpak, napil ba si Barbers o pakpak ato kaysa may spokesperson?
og labaw tanan sa luistro ni apil magpakpak kay siya man mahigala mo ingon nga best ever speaker gyud kuno na sa Romualdez. Ha? Tanawa ra gud. Ato balikan sa luistro mahigala ha. Para pa pahinumdom na ginaton tanan kani oh. Speaker of the people, the best Speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas sa palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez! Correct ka dyan. Sa panahon ni President Bongbong Marcos, sa panahon ni Speaker Martin Romualdez, correct me if I'm wrong, bumaha at bumagyo ng biyaya dito sa ikalawang distrito ng ating lalawigan. Kaya may AX dahil ni Speaker. Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker. Best Speaker of the Republic of the Philippines, Speaker Romualdez. Nya si Luis Tron, apil ba kagpakpak ato? Ha? Purbida, di man ta mahukmanon, mahigala no, pero kana na, the fact lang daan nga kini si Romualdez, mahigala, Speaker of the House, ang iyang asawa, congresswoman sad, ang iyang anak, congressman sad. Grabe, diha mahigala sa lower house, tulo silang sakop sa pamilya, immediate family, nga naa diha. Makaingon mo sa tag dito sa Tacloban ng Inday Maris. Sa first district sa Liti, wala naging mayang laki dito lain. Ilang pamilya na yun. Kay si Romualdez, congressman. Wala naman siya ma-speaker, so congressman siya. Iyang asawa po, congressman. Kay party list, ang iyang anak po, congressman. Wala nga, og ingon nga, kurakot ni si Romualdez, makatuo ba ka nga kurakot si Romualdez? Pwede di ka mo tuo. Pwede ba yung tadi ko mo tuo? Pero the fact mahigala grabihan na sadang, okay pa ba yun ng kuana dahi nga, ikaw ang bana, congressman, ang asawa, congressman, ang anak, congressman. Silang tulog yun, naas ubos balay balauranan. Ngilngigang, katawang Romualdez ay, giinganlan mahigala best ever speaker. Nya karon, mana kong giingon, katong sulting Marcos, na magpak ang mga congressmen, ang mga tao sa mahigala, mutuo ba kaadto nga tinudo na gyud si Romualdez or drama ra ang tanan? Kay ug mingon ka mahigala nga tinuod, although nakahatag po mahigala og statements Romualdez, o moyong kag tinuod, o bisan og komedya ra ko hinuon to, mo nang issues Romualdez mahigala statement, pero o baka to hunghungi daan Inday Maris nga sige lang kay mga tao nasuko naman para na pawa lang sa kasuko sa mga tao inyon lang nga naa imong patong-patong nga kaso. Pero ilang kabalaka kaya ato ra nang hunghungan kay depende naman na nga kanus amo hinog ug muhilaw ni Remulla. At ron patong-patong na nga kaso gi prepara sa ombudsman. Napa man sa preliminary stage, preliminary investigation. Yan sa may tabo ani. May tabo mga higala. Nana, ang upat ka marin si withdraw na. Sa ilang testimonya, batok may higala ni Speaker Romualdez. Na, sunod aning update, masig sunod-suna, maingon sunod-suna na po ani nga, naandam na unta, pero, kuan lang, kinini ang, naandam na, pero unsaon taman nga, nakuwang nahilaw man mahinog dayon. Nga pag-withdraw ani dunay pamahayag ning usas mga sakop sa Philippine Marines. Di man na basta-basta gud nga nihatag ka nga statement nga withdraw na gagalit. At ali padayon nga may tor. Uman lamang pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.